si di tanawa niinom sila sa ilahang kaugalingong gitawag og medisina. So makitaan gyud nato kining ato ang mga amigong mga ungo, kini mga sulpot nga nagpasakop sa siktang ipangtukod lang og mga Amerikano, dili makabarog sa ilang kaugalingong doktrina, sa ilang kaugalingon nga gitawag og pagtulunan. Di tanawa ilang gisuka ang mingon sila nga kung di mabasa di tinuod, gisuka nila ng purgatorio, rosaryo, kaya di man daw puno na mabasa. Unya karon pag abot na sa tawag kining ilang teaching nga kung di mabasa Biblia di tinuod, di man pud na mabasa, kay bisag usa ka sitas nga ato ang gipangayo wa man ginahatag nga sitas nga kung di mabasa sa Biblia di tinuod, gitudlo ni Kristo ug mga apostol, di tanawa niinom sa ilang kaugalingong hilo kining ato ang tawag ining mga amigo. Ang problema nimo mga tawhan naman kay nagmamarunong tanawan ng ilahang mga comments sa comment section, bisag kung saan na lang ipangyawit, dili mag-stick ba sa tawag ining topic o dili mag-stick sa issue. Nag-quote og Galatia 1:7 hangtod sa 9, may gingon din na nga matinunglo ka o magtudlo kag butang di mabasa sa Biblia. Ang gipunti na ni San Pablo, oral teaching. Kung manudlo kag butang nga dili gani gikan sa mga apostol, matinunglo ka. Unya kanang pagtulunan nga sulay eskriptura, kanang pagtulunan na kung di mabasa, dili tinuod or dili tuuhan, kang Luther na agikan, di naagikan sa mga apostol, mo nang gisulti ni San Pablo nga ipatunglo. Inyo pagyudming tawag ining isud sa inyo ang gitawag og bulsa. Ano katawag ko sa mga comments sa Ginoo ko in town. Wa mo pangilugi pud ana inyo mga komento no nga tawag ining kamo na unta ang muhatag og ebidensya, pero until now pa ba mo kahatag? Bisag ko sa kasitas wa gid mo kahatag. Nisulti ang Ginoo ng mga apostol na kung dili mabasa sa Biblia letra por letra, dili na gitawag tuuhan. Wa gyoy gitawag og nabasa. Walay nabasa. Kanang giningon ninyo nga purgatorio, rosaryo, unsa pa Trinidad, pagka-Diyos og pagkatao ni Kristo, formula of faith mana. Asa man nagikan ang formula of faith, nagikan pud na sa iyang basis nga tradisyon og sacred scripture. For example sa rosaryo, ang formula namo kanang compendium of the gospels. Ang formula namo gitawag namo nag rosary. Pero ang amo ang basis katong mga nakasulat sa balaang kasulatan. For example kanang pag-ampo nga amahan namo na sa Biblia na, kanang among pag-ampo nga maghimaya ka Maria na agihapon sa Biblia, kanang mga misteryo na agihapon sa Biblia. Isa pa kanang paghimaya sa amahan Anak ug Espiritu Santo na agihapon sa balaang kasulatan. So buti pasabot ang formula ulahin na nasulat na ang balaang kasulatan, ang formula ulahin na, pero kining mong formula dili nimo gawas kung wala nagikan sa Biblia og sa tradisyon sa pagtuo. Kay ang tinuod nga iya ni Ginoong Jesucristo motuo sa tradisyon, motuo sa gitawag og nasulat. Mabitaw ningon San Pablo, hopin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong og sa gitawag og sulat. So mo na sa mo, dali ra mi simbang Katolika, dali ra makatudlo concerning scripture. Ngano man kay kabalo man siya, naman si background concerning tradition. Kamo, wa mo may background, wa mo natanawa, pataka lang mo tawag ining yawit. Yung pa mga di mo tuo kung di mabasa sa Biblia, gipangutana mo sa inyong kaugalingong teaching, di mo makahatag. Di ba? Nya pagkahuman, mismo inyong teaching di mabasa. Wa may katungod, wa na may credibility nga mangita lang mo letra por letra kay kayo kamo gani mismo. Kamo gani mismo kanang inyong teaching dili mabasa. So kamo ang naigo sa inyong tawag ining mga gipangyawit. Muna so makita nato kinsa bakakon og butbuton. Ang bakakon og butbuton kining mga nanudlo kung dili mabasa sa Biblia, di tuuhan. Butbuton nagbakakon. Ngano man kay kanang pagtulon-ana ilang nakuha og nadawat gikan sa nag-imbento ana nga si Martin Luther. Therefore, man-made teaching kana. Impierno mo ano inyo ipadayon. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Argumento page,
Kuya Apologies TV page and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo de Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.